nalipay po kaayo mo kay the first time ang ato ang taga-province, labi na sa ato ang Provincial Health Office nag-support jud sa indigenous peoples kay mao jud ni ang pinaka-major nga gikinahanglan sa mga IPs din sa lungsod sa Hagunoy kay luna jud sila dako kay nga panginahanglanon unya sa pud-ana naa jud sila nagsuporta ilabi na jud sa ilang presensya ug sa ilang mga efforts. Nakita pud namo nga nindot ang serbisyo ug pagsuporta ug nagkasabot ang Municipal Tribal Council nga magpahigayon na usab ug medical mission kay doon na pay mga ubang mga barangay nga medyo wala kaayo napaabot ba tungod sa akong gikaingon first time nila nahitabo sa ato ang lungsod. Ngadto sa ato ang provincial government governor si Ma'am Yvonne Ronya Cagas sa iyahang kapikas kinabuhi Sir Mark ato ang Vice Governor in behalf sa Municipal Tribal Council sa Hagunoy kami jud nagpasalamat ug kining serbisyo nga gikan sa iyong buhatan ug dako kay nigtabang sa ato ang indigenous peoples ug pasalamat pud mi nga naa jud mo naamoy gugma sa mga IPs ug gani kagabi inadunggan jud namo nga matud pa ni Governor Yvonne naa jud siya pagsuporta ilabi na sa paghatag og livelihood program. Pinaagi ni ana dako jud kay mi pagpasalamat sa maong inahan sa lalawigan sa Davao del Sur nga gikan kaniadto kang Dudok Cagas ug kang Didi wala jud mausab ang tabang ug ang pakig-alayon, pakig-uban sa mga kagasis. Muna nga hantod karon di jud mi mubuhi ug di jud mi mubulag sa mga kagasis kay murag kumbaga amo na ning utang kabubuton kay gani naay mga pipila ka mga barangay nga naa na jud natagaan pud sa ato ang Mark Cagas, ka Ma'am Yvonne Ronya Cagas nga sa mga tribal hall labi na sa Sinayawan, sa San Isidro, sa Barangay Sako. So kami nagpasalamat sa imuhag Gobernador Yvonne Ronya Cagas ug kang Vice Governor Mark Cagas. Actually naamantay mga 15 ka mga tribal chieftain ug naa mi gipahiluna nga special meeting bago lang last week. Okay. Special meeting amo yung ipahugtan pagpahibalo sa ato ang mga kaigsuunang tribo nga doon na jud tay libre nga medical mission nga ipahigayon sa provincial government nga gipanguluhan sa ato ang maanyag nga Gobernador Yvonne Ronya Cagas ug amo ni gipaabot pauna nga hantod karon nga naa sila nagpadulong panguban gani ug kita nako nga nagkadaghan ang atong mga IPs kay walay puas ug walay undang ang atong mga tribal leaders sa pagpaluap para makaabot sila sa atong lungsod kay nalipay sila kay dunay libre nga medical mission.
I love Davao del Sur, maanyag nga paraiso. Sa katawhan ning lalawigan, ikaw ang garbo. Magipay magsadya kita sa kalambuan. Sa ulugon ang bulawanong katuigan. I love Davao del Sur. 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 Sanang lapay panahon, ang kasaysayan mabulukon. Puno sa paglaom ang katawhan, masan